Maigsoon mayong gabi sa tanan. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuo dinhi sa DYRF Radio Fuerza. May panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuuran ni pasukat. Ang kamatuuran maompong sa Dios. Ang labing hataas sa tanang mga kamatuuran maompong sa Dios. The highest truth of all truths is the word spoken by God. Nagdapit kami kaninyo, mga igsoon atong tulumanon, atoning ablihan sa pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong Amahan, pinag-isanga ni Jesus ng imong anak, among gipangayo ang lamdag, giya sa Espiritu Santo, nga samtang magtuon mi sa imong mga pulong o Diyos, makatuhop kini sa among kasing-kasing, sa pagbansay niini, sa among pagpaambit suban, o glosa kami sa o Diyos sa mga katalagman, sa linog, baha, bagyo, o sa mga nagpadayon pang gubat na daghan na kaayong mga kinabuhing nakalas. O Diyos, sa Salmos 46:9, ikaw nag-ingon, ako ra ang makapahunong sa gubat. Salmos 46, versikulo 9. Tungod yan nga nagasandig kami, O Diyos, sa imong kaluoy o gugma, luwasa kami, pinagi sa gahom o grasya ni Kristo Jesus, nga mabag-o nga among kinabuhi, o makatultul kami sa dalan, nga among pagalaktan alang sa kaluwasan. O kining tanan among gipangayo, uban sa panabang sa mahal nga Birhen Santa Maria, nga atong mahal nga inahan. Amen. Singalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Miyerkules maron ang atong pagsaulog sa inahan sa kanunayng panabang. Unya, gahapon gilubong ang madtugan nga Cebuanon si Monsignor Rodi Villanueva nga batid sa musika o daghan sila nakumpos nga mga religious Cebuano songs o sa daghang mga sangka sa unang mga adlaw sa mga choir sa lain-laing seminaryo sa Tibok Nasod ni Lutawg Madaugon ang Sugbo o ilang gi-attribuir sa usa ka bantugan mapabsanon nga Master of Music si Monsignor Rodi Villanueva Paula Escalinaw o si Father Jusara Paula Escalinaw. Usa ka pare nga taon-taon na sad ang iyang pag-alagad kay murag sa 1931 siya matao. Mahinigog na kumigson, nagdapit kami kaninyo ng atong tulumanon, ng atong katinawan sa pagtuo. Unya ni ata manukad sa New Creation Servant Community. One of the persevering Catholic charismatic communities sa Sugbo. Sukad pas panahon ni iyang eminensya atong bantugan nga Arsobispo o Kardinal Julio Rosales nga labihan kadaghang nga proyekto kaniadto og napantugto nga bisag way microphone tataw lanog kayong mo sulti tungod sa iyang gibansay nga way mga kahimanan sa sound system pero mulanog iyang tingog og daghan kayang nahimong mga assemblies, national assemblies. Ang pagduo ni Fulton Sheen sa Sugbo o ang Holy Crusade sa Rosary, uban pa. So, atong pagampo alang kaniya. O ilabi na sa New Creation Servant Community. Ang hangtod karon madasigon o malihukon kayo sa pagpaabot sa pulong sa Diyos. Nganto sa maabot sa atong Sibya, kinigidumala sa New Creation Servant Community. O ang atong mga servant leaders, mauning musunod, ang presiding head servant, Sister Brilia Albao. Sa formation head servant, Sister Jeneline Labrado. Ang atong ministry head servant, Sister Maricor Maligon. Ang prophetic servants, si Brad Romeo Yenes, Sister Isabel Yenes, Jezebel Yenes. Ako ni pagumangkon niya, akong mga pagtamod ni Dong Romeo Yenes sa akong pagampo sa
alang kaniya. O sa kingly servant, Bradbury Albao. Sa priestly and liturgy servant, Sister Susan Albor. Ang community secretary, Sister Asmin Archiles. O sa admin and custodian assistants, si Sister Susan Albor, Sister Gina Pelicario. Ang worship ministry ng Sister Jacel Lodonia. Sa music ministry servant, Sister Christy Agas. Niya gyud ang manindot kay tingog nga leader sa music sa New Creation Servant Community. Niya sa music ministry servant, Sister Christy Agas. Yes. Niya sa healing and counseling servants, Brother Spirit June Iting o Sister Ida Iting. Ang sa prayer intercessory servants, si Jojo Bundok, Sister Mera Sinesa, Sister Jocelyn Marande. Teaching ministry, Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. Sa Bible and Catechesis, gidong naturon din atong amigog sud kayong magtutudlo sa Biblia. Mao si Brad Alex Basik, yang makauban. Sa temporalities team servant, sila si Sister Josephine Basik, Sister Cypris Velasco, Sister Josephine Lee. Sa Ways and Means Ministry, Brad Mario Uy. Sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. O si Nani Kandar. Sa Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia, Brad Joshua Antigua. Sa Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Sa Couple Cluster Servant, nango si Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Ya Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Ang Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Sa Youth Cluster Servant, Sister Bia Suasilio. O sa Young Adult Women, Sister Almira Bilicario. O si Brad Reinhardt Lasaraga sa Young Adult Men. So mga igsoon mo ni ang atong mga kaigsunan, mga servant leaders sa Catholic Charismatic New Creation Servant Community. Nga kining maong kaugdahan, gisalmutan sa lain-lain mga leadership concerns nga mabut yun ang maing balita o sa mga panahon nga mo tawag na ang committee sa seminar nga dunay Catholic or nga lang na to seminar in the life of the seminar, life in the spirit. So welcome ang mga kaigsunan nato, labi na sa gusto gyud makatagbo sa daghang milagro nga ipakita sa Dios during the session and baptism of the Spirit. So mga igsoon, mauto ang atong mga pasiuna o doon natay pangutana nga ato sang tagdon o na nato paminawa ang mga pangutana karon sa atong mga kaigsunan. Ang pangutana dinhi pamahayag nga gingon nga unsay kusganong pagampo nga mapildi nato si Satanas. So importante ning pangutana ha. Unsay kusganong pagampo nga mapildi nato ang yawa? So may ning pangutana. Anyways, we should know that we cannot overcome, we cannot defeat Satan. Satan is an angel. Ang mga demonyo, mga anghel man na kanyato, labaw na granggo na to, sumala sa Hebrehanon. Do city nga labaw ang mga yawa kanato. So, sa sigitudlo sa balang kasulatan, nasa Job 17:8, nga mahingangha ang katawhan ni ini. Nga kadtong mapaubsanon, o tao nga limpyo kalag, kahadlukan sa panuway. A man or woman who is clean and sanctified
ang mga yawa dili maka tutok nining maong tao. Magpalayo ang yawa, umudagan ba? Kaya, ang pagampo sa nga dunggon kay sa Ginoo mo pagampo sa mga mapobsanon. Dahil sa ka higayon nga nagtan-o nga atong Ginoo sa katawhan nga nanood sa templo sa Dios. Dihay usa ka tawo nga nag-isa gyud siyang agtang og mingon, "O Dios, Yahweh nga makagagahom. Ako walay sala. Ako nagbibiyaan akong sala. Kanunay ako nga magpuasa. Kanunay ako musud sa sinagoga og pagampo. Nagatabang ko sa kong sigataw og wa ko'y mga kaso nga guknunon ko sa balaod sa Diyos ug dinhi sa yuta." Namukpok sa dunggan uban ang mahimayaon niya ang panghunahuna. Sa laing bahin ang usa ka mananingil sa buhis na uwaw tungod sa kadaghan siya mga sala, mga panikas siyang nahimo, ug didto ra gyud siya sa baba sa templo sa Dios nga nagduko. Nagpamukpok siyang dughan, nagingon, "Ginoo, dili takos nga ako mga mata iyahat nga na sa altar. Kaya ako bulingon, ako makasasala, maluoy ka kanako, Ginoo." Nagbako ang maong makasasala. Siyang pag-ila, unsa siya, kinsa siya, nga miduaw sa templo nga dili takos, kay siya mahugaw nga tao. Apan si Jesus nga naglantaw sa duha ka nagampo, nagingon nga, kadtong nag-una nga nagampo, wa man to magsugid sa Ginoo, kundili wa magsugid sa gipaabot sa Ginoo. Apan siya nagpahibaw, ingon og giisa niya ang iyang kaugalingon, gibugtaw niya ang iyang kaugalingon sa pagpanabi sa mga kalimpyo niya. Wa siya utang, wa siya sa ang Ginoo ningon, dili na mao ang atong pakig-atubang sa Dios nga magkakagahom. Kaya tinuod man na sa Salmo 59:5, dili na kay mutugan sa tong sala, kay nibaw na ang Dios sa atong mga sala. Kasagaran adto na itugpa nato sa Ministers of God of Reconciliation, mao pagkumpisal sa pare, pero munugid ta si manugid tas Ginoo, di na kinanglan kay nibaw na siya. Kunya, mao ni ingon ang Ginoo, kadtong usa ka maniningil sa buwis nga dako kay sa daghang kay kadautan nga himo niya sa katilingban, gidungog samahan. Kay kadtong nagpaubos siyang kaugalingon, igapataas. So, prayer that is done in a humble person will be listen to God. Mamatiun na sa Diyos ang pagampo sa tao nga mapabsanon. Kunya, sa atong mga pagampo, yapil gyud nato ang uban nga nagkinahanglan. Labi na sa mga kalag sa purgatorio, mga makasasala nga nagsagsaag pa nga ginapos sa mga daotang bisyo sa kalibutan. Yapil na to sa pagampo. O atong sangpiton ang ngalan ni Jesus. Kaya ningon si Jesus, bisag unsa inyong pangayoon sa akong amahan. Kung gamiton ninyo ang akong ngan, dili mo balibaran. Sa Nawan 14:23. O ang atong pagampo kinahanglan masubsob ug makanunayon. Mabasa na nato sa Biblia, nasa Lucas 18:1-9, nga nagsulti ang Ginoo pasumbingay. Nga dihay babae nga gidaog-daog pasipalahan. Nikiha siya nga to suwis. Wagan mo tagad ang huwis. Biyaan lang babae nga nagsulti. Pero pagkaugma, dito gyapon babae, sunod ugma, dito babae, kada adlaw. Ningon ang huwis, maugtas ko ning bayhana. Maugtas ko ning bayhana nga nikiha, wala ko tagda. Karon dayo, yang gi-orderan og order of invitation of the accused. Aron mahusay ko dayon kini. Og ningon day si Jesus tanawara, nga ang usa ka tao sa kahuwis nga gibalik-balikan sa usa ka kliyente niya, wa gyud mohunong
Bihatag na lang, sige pangayo sa babae. Husay. Ingon ni ana nga atong langit ng amahan. Matod pa ni Jesus. Ayaw pagdumili. Ayaw pagtinapulan sa pagsangpit, pagampo sa Ginoo o gamita ang ngalan ni Kristo. Unya samtang naghimo kaniana sa pagampo o banigyod sa mga buhat nga maayo sa mas paglimos, pagpasaylo sa imong kontra. Pagbuhat ng maayo sa pagbiya na sa sala mahimo kang panigingnan sa katilingban o kanang imong kahimtang sa pagampo dunggo na sa Dios. Mao ni atong tubag sa may pangutanan niya niyaman si Brad Bree Albao atong paminaw atong pinangga kayong higala. Brad Sok, maayong gabi ug maayong gabi sa tanan natong nagpaminaw karon sa DYRF atong maigsuon dinhi sa New Creation. Brad Sok, mangutana ko kani bitawng theory of evolution ba kani bang unsay baruganan sa atong simbahan ani Brad Sok kay even sa atong mga eskwelahan gitudlo man siya niya ang mga eskwelahan ra ba nato naay mga Katoliko pa gyud nga eskwelahan niya gi-appeal pa gyud siya sa mga pagtudlo sa mga bata. So unsa may ato ang baruganan ani sa atong simbahan Brad Sok? Ang baruganan sa atong simbahan mao ning what is really the definition and how many kinds of evolution. Kana evolution nga ugato ng tanawon direkta against creation. Kaya creation mo man to create anything out of nothing. Muna gisulti sa Salmos 33:6. Ngamingon si David, ang Diyos naghimo sa mga butang, pinagi lamang siyang pulong. Manang creation. Nga Ginoo makapatungha sa bisan unsa nga maayo libot sa atong planeta. Pinagi sa iyang pulong. Manang creation. Ang evolusyon, dohasan ka klase kay na may evolusyon nga ni pabor sa ng simbahan. Pero ang evolusyon nga dili hangpon sa simbahan mao ang evolution out of atheistic principle. Kana pang evolusyon nga gimugna sa mga tawo nga motuog Dios. Kay ningon sila nga what happens to the creation of universe, the planets, stars, and the world due to a big bang. Dako kuno kaing buto sa mga katuigan wa patakabot ni buto o ni tungha ang mga bituon, ang mga planetas, ang kalibutan nga atong gipuy-an. No one created this. Why naghimo niini? It's only by the power of Big Bang. Dako kaing buto. Ang tubagan nga non-life cannot create life. Ang usa ka way kinabuhi dili na ka makapatunghaw kinabuhi. Unsa man ang Big Bang? Murag dako kay rebentador nga gipabuto ba paguman nagguwa ng mga binuhat. That is impossible. That is a dream. Dili na tinuod. There must be always a creator. Mananingon ng Diyos sa malang kasulatan sa Genesis 19:1. I am the Almighty God. I am the creator of everything. Akong makagahom nga Diyos. Mato pa ni ako ang makagahom nga Diyos. Ako'y naghimo nining butang. Nahuman ako ang kalibutan sa unong kadlaw. Usas mga pulong akong gilitok matod pa sa Diyos. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kay nato man, nagpasabot nga daw na ikauban. Si Yahweh ang Diyos. Ug bala ang kasulatan sa Proverbio 8:30 nga kauban sa Diyos sa pagpanglalang sa kalibutan mao si Kristo niyang anak gihimugso niya sukad sa walay sinugdan ug walay katapusan ug sa Proverbio 8:30 mingon ang kasulatan ang wisdom ang kinaadman diha tupad sa bahan ingon nga batin nga magbubuhat. So the Son is co-creator with the Father. Sa Salmo 110:30 imong gipadala ang Espiritu o Diyos, imong Espiritu, ug nangahimo, nangamugna sila, ug gihatagan sila kinabuhi sa imong Espiritu. Meaning the Holy Spirit is also co-creator with the Father and Son. Mo nang ningon ng Ginoo, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, sa tabanuna siya kauban. So, ang bahin sa tao
naasay paghimo si Ginoo, doon ay partly evolution. Kaya nag-umol man siya lapok. Niya giporma niya lawas tao. Paghuman gihuipan niya ang duha ka lungag sa ilong sa tao ug nahimo kining kalag nga may kinabuhi. Somewhat there was evolution kay nag-umol man Ginoo giyuta niya iyang gidungagan sa kalag nga espiritu nga mo'y bahin sa tao nga dili mamatay. Pero that is somewhat complete in the manner that God can create anything good out of nothing. Kaya na may pangutan na, makahimo ba ang Diyos pag alsag bato nga di niya madaog? Kanang pangutan na, dili na matubag kay ato na magilimitihan ng Ginoo, dili madaog. Madaog man niya, basta ka dakong bato. Makahimo ba ang Diyos sa paghimo o dautan? Diya siya mga binuhat, dili sa mahimo. Kung doon ay mga kadautan na hitabo sa mga binuhat, mga katastrofe gumikan sa sala, dili gikan sa Dios. Mao kadtong atong tubag sa mayang pautana ni Dong Ray, niya niyaman si Ricardo Rizani ato sa maminaw. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok diri sa New Christian Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia Brad sa 1 Corinto 2:14. Apan ang taong wala magbaton sa Espiritu sa Dios, dili makabaton, makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios, dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya. Kini matugkad lamang sa espirituhanong mga pamaagi. Nakoy mga pangutana Brad Sukba, unsa man ning pagbaton sa Espiritu sa Dios Brad, kay dili man kuno masabtan kung dili pinaagi sa espirituhanon niya. Ikaduha Brad, unsa po ning mga gasa sa Espiritu Santo? Paliw ko ng patinaw Brad Sok. Ang atong ikatubag niini mao nga ang tao kung pasagdan gina siya sa kugalingon, di ko na siya makasabot kay matud pa sa Catholic dogma nga man live alone without the aid of the Holy Spirit or the Word of God cannot have a perfect knowledge or wisdom. Nga tao matud pa kung pasagdan lang, wa siya abagi sa Dios, dili siya magabaton og kaalam o kahibalo nga hingpit nga way man sa way buling sa sala. Mao na nga kinahanglan kita sa revelation. And what is that revelation? The words of God revealed by Him. Nga mao ni ang pulong sa Dios. Nga sa Salmo 119:160, chapter 119 verse 160, the beginning of your word, O God, is truth, and your word is forever. Ang kasinugdanan sa imo mga pulong o Dios kamatuuran, o ang imo mga pulong walay katapusan. Muna nga, naginanglan kita og divine revelation. 22:29 San Mateo, daghang nangasayop, mga katawhan na sayop, tungod kay wala sila musalig sa gahom sa kasulatan. Yung gahom sa kasulatan, the Word of God. And the Word of God is power. So, mao ni ang unang pangutana ni Busa na sa 1 Corinto 14:16, misaad ang Dios nga ihatag ko kaninyong Espiritu Santo aron nga makasabot kamo sa mga butang nga dili ninyo masabot. Ug ang Espiritu Santo dili mo puyo kaninyo sa pipila ka tuig. Ang Espiritu Santo nga kung ipada hangtod sa kahangturan. Mao na nga this is the one of the reasons nga we can say the kanang pagkamapadayonon, the indefectibility of the church, pagkamapadayonon, tungod sa presence of the Holy Spirit. Kay di mo siya mubiya. Dili siya mubiya sa Santa Iglesia, hangtod sa kahangturan. Unya, sunod nga pangutana nga ang gasa Espiritu Santo, naman na sa Isaiah 11, ang gasa sa kinaadman, ang gasa sa kaibalo, ang gasa sa pagsabot, ang gasa sa pagkamaligon, gasa sa pagkamakidiyos, gasa sa pagkamatarong, gasa sa pagkamapabisanon. Mao ni ang the gifts of the Holy Spirit. Nga we shall learn that from the Bible sa chapter 11 of Isaiah 1 up to other verses. Mao to ang atong tubag sa pangutana ni Ricardo Rizani may tungod sa presence of the Holy Spirit.
Unya, si Sister niya pa kay giagpasdong. Dali, dali. Ay kaduhan ang pangutana Brad Sok ba kay moingon maning mga saksi ni Jehova niya. Nakasaksi jud kun silang Jehova niya. Akong gipangutana kung digto ba jud sila Brad? Wa man pud sila katubag Brad kung tinuod jud sila nakasaksi ni Jehova niya. Unsa man sila ka tinuod na nakasaksi sila jud kuno ni Jehova Brad? Paliw ko ng patinaw. Ang katinuoran lagyod silang kahimtang nganlan sa saksi ni Jehova. Kay ilang katarungan kay nagbasa mo gud mi pulong sa Dios bratsok. Kanang pulong ni Jehova amo man ang gi tun-an gyud gipuy-an namo. Nako mo na yung pagkasaksi ni Jehova. Masya nako dili man ang pagsaksi ni Jehova pagpamatuod sa kamatuoran ni Jehova. Pagkamatuod sa kamatuoran ni Jehova. Dili kay saksi. Ngano mo na isok? Namas Biblia nasa Buhat 22:15. O sa may naas Buhat 22:15 ang mga saksi sa Diyos, una, nakakita sa Diyos. Ang mga saksi sa Diyos, kaduha, nakadungog sa tingog sa Diyos. Muna mga tana ko ninyo mga saksi ni Jehova, nakakita mo sa Diyos. Siya, waoy. Nakadungog mo siyang tingog. Waoy. O sa'yo, ayaw ninyo ganling ang saksi mo ni Jehova. Nagpamatuod sa kamatuuran ni Jehova. Not saksi ni Jehova. So, nagkwasa lang ako sa ilang buhok. Mauday na. Pero, mau naman yung among title sa mong tinuhuan. Jehovah's Witnesses. Pero eksakto, you are witnesses. You are affirming your lives to the Word of God. Mauday meaning na. Pero, musaksi mo ni Jehova, ang Buhat 22:15, klaro man, ang mga saksi sa Diyos, una, nakadungog stingog sa Diyos. Kaduha, nakakita sa Diyos. Kita ka, siya ko kakita sa Diyos. Esther, do you have any inquiry? Okay. Esther Albaw, atong paminawon siyang paambit ka na ito karong gabi na. Mayong gabi, Brad Sok, ug sa akong mga kaubanan din sa New Creation Servant Community, ug sa ato ang mga listeners no sa DYRF, ug sa ato ang Facebook Live. Ang akong pangutana Brad Sok, kanus amang gyud kini napurma ang Holy Bible. Kanus ani siya nagsugod nga kanang na di ba nagkatag-katag man ni siya nga mga libro. Kanus amang gyud ni siya nagsugod nga napurma gyud siya nga katong 72 books. Ug kanus apod nagsugod nga kanang ang ato ang mga igsuunan sa uban nga denomination nga gikuhaan pud ni siya. Kadto ako pangutana Brad Sok. Salamat kay Esther, salamat kid kayo sa imong pangutana kay daghan gyud ang mga tao nga gustong masayod the origin of the Bible. Doon ay pag-iuban na nanaghap nga ang Ginoo mo naghimog libro dito sa langit, the Holy Book, the Holy Bible, Sancta Biblia. Nga gitunol sa Dios. Pilagi Espiritu Santo ngadto sa mga pinili nga katawhan. Hinimo na nandaan kay sa langit. Dili na tinuod. Wa man himo ginog libro sa dito sa langit. Wa may imprint kahimo gud pero di siya maghimo. Actually ang Biblia magsugod ta sa Old Testament. Ika sa Genesis o ngadto na sa Malakias, the last book of the Old Testament. Doon ay ginag Septuaginta, 70 scholars. They were called scholars because they knew, nahibaw sila sa mga languages. Al-Qaeda, Syro, Al-Qaeda, Hebrew, Grigo. Nya gimanduan sila sa ilang labaw. 70 ka buok. O gipadto sila sa Alexandria sa dapit nga malinaw. Unya gipupho nila ang daghang kay mga libro. Ya gisuwayan sila sa diyang napupho na kay lang gihubad sa pinulungan nga masabot. Mo na doon natin nga Septuagint version of the Bible, pero it's not the Bible. It's only the Old Testament. No sama naman ito 200 years before Christ. Sa ito pa before Christ, there was already the Old Testament dito sa Hamnia. Unya Septuaginta, 70 ka mga biblical scholars, mga batid sa pinulungan. Ya gimanduan sila sa ilang hari nga translate na.
Unya, pag-abot sa bagong tugon, nagkatag yapon daghan kay mga basahon. Doon na mga basahon ni Ebanghelyo ni kining Maria Magdalena, ni Ebanghelyo ni Pedro. Wa man ay Ebanghelyo si Pedro. Na mga sinulat, upat naman ang Ebanghelista. San Mateo, San Marcos, San Lucas, San Juan. So, katagsan. Yeah, it was the Catholic Church because of the monks, kanang mga lalaki na nagpuyo so sa ka mingaw nga dapit, doon na sila dako kayong hawanan sa pagdaro, pagpananom, o pangbuhi og mga baka, manok. Ya, pagampo sulo dito, pagtuon dito. Then, gitapok ang mga basahon. Ang responsable na mo the Catholic Church regarding the New Testament sa bagong tugon. Niya, sugod na sa mga anyo kay na humana ang the whole New Testament year 100 man. Mo na kumplito yung libro sa bagong tugon kanang Revelation after 100 years si Kristo ni sa kanas langit. So it was the Catholic Church that gathered them in different places. Yan apil na sa ang Hamnia Septuaginta version. Giapil nila. So, pertin naghanaw sa ni mga thousands of books. Yeah, concerning the Word of God, attributing to the Word of God. Ningon na mga pare sa Iglesia Katolika, mga inampuon kayo, we must resort to the Holy Spirit. Number 1, we must segregate, makapili ta, unsa gyoy tinuon nga linamdagan sa Espiritu Santo. How? We have the qualifications, the date of the book itself, and then the tenor and the sincerity of the author. So, ang gatusan ka mga libro nga gitapok sa Septuagint scholars, nahimo na lang 45 buok. It was by the notation and decision moved by the Holy Spirit. Ang Old Testament, 45 books. Sa bagong tugon, 27. So 45 plus 27, 72 books of the Catholic Bible. Niya mo na nga panahon sa mga scholars sa Iglesia Katolika, labi na pagsud ni San Jeronimo nga hilabihang tuon sa mga pinulungan for the sake of he can translate the languages of the old people, Hebrew people, ngadto na sa masabot nga pinulungan sa mga edukado mo ng Latina lingua. Ang nag-responsable na mao si San Jeronimo, Katoliko gyapon nga pare. By the instance of Pope Damasus, nga iwasan na. Kaya to ng usahon ang daang tugon 45, ang bagong tugon 27. So we must call this Bible. And definitions Bible, it's not kasulatan, but a book which contains the Old and the New Testament. And all of these books are inspired by the Holy Spirit. Yan namatay mo ito sa Damaso. Ang iyang mga ekskribente, ang iyang mga bata-bata, mo ini padayon. Kaya na may ilang argumento, namatay naman ni si Damaso, anong ni padayon pa man na siya sulti pagpanuwat. Pagkamatay niya, namatay siya. Pero the scribes, mga sinaligan, sama nila ni San Jeronimo, kauban, sila niabot. Muna nga, doon na tayo libro nganlan og Biblia, Sancta Biblia, or Holy Scriptures. And once it is one from the Old and the New Testament, the name is the Bible. So, ang kapangutana sa pizza, kanang 200 years before Christ, diha na mga libro, pero pa sa masuga, o pa masegregated ba? Sa 100 years after Ascension of Christ, diha na ang New Testament. Busa ang nag-compile, nagtapok, o nagtuga na to sa konsilyo sa Hippo, konsilyo sa Cartago, konsilyo sa Roma, konsilyo sa 1545, sa konsilyo sa Trento. All these councils continue to study, continue to be critic, basig di tinuod. But they relied on the power of the Holy Spirit. What was promised that the Holy Spirit will dwell the church. Di siya mubiya ang Espiritu Santo. Manang we have the Bible.
Yung katapusan, mayroon si Martin Luther, we Protestants are indebted to the Catholic Church. Why? Because we cannot have the Bible nowadays without the Catholic Church. It was the Catholic Church really introduced the Holy Scripture. Muna nga itong tubag sa may pagkutana ni Sister Albaw. Balik pa man ni si Ricardo Rizani. May gabi pag-usap, Brad Sok, sa New Creation o sa tanang gyapong naminaw sa itong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dili gyapon sa Biblia, Brad, sa Juan 2:4, si Jesus mitubag, babae, unsa may labot niya na, wala pa mo abot ang akong panahon. Akong pangutana, Brad, ba, anong gitawag naman niya babae ang inahan, nawa man siya ni taho, ningon siya, mama o nanay nga, pagtahod ba niyang giingon, Brad, o dili, Brad? Palayo ko patin, no. Ang atong Ginoo, niabot ang panahon nga, He must reveal the work of God. Kay lagi, ang iyang inahan, hung-hungan din ito sa mga parintes gikasal, hurot ng pino. Pino dito kay kuan man. Gikinahanglan makayo kay kanilang pagkaon, ilang luto, karne man pulos. Kung may isda, way utan. Mana din need wine, ipitiri sa banquet. Muna nga, ninihangyo ito, nga tos mahal nga birhen, ang mahal nga birhen mingon anak, wa na sila'y pino. Sabot man si Jesus sa tuyo sa ginahan, niyo siya babae, unsay ato nini, wa pa mabot akong panahon. Now, why did he say to her mother, babae? Kay na may sa Old Testament, na may gisulti ang Diyos sa mahan, nga gigamit sa mahan babae. Genesis 3:15. Mingaw ng Diyos sa yawa, Satanas, ibutang ko ang away taliwala kanimo og sa babae. Oh, see? The warfare. Ang away sa yawa og sa babae. Ikaw magapahipli isang kiting. Pero siya mo, ang babae mo dugmok si mo kay naa kani ang binhi. Kanang binhi gisgutan the presence of Christ, na ni Maria. When Mary pulverized the hook, the head of Satan, it was the power of the seed, and that is Christ. Muna nga, si Jesucristo may adapt sa okasyon. Ningon siya, unsay ako babae. Wa tay labot niya. Pero ang babae nga mo Santa Maria nahibaw sa batasan o kinaiya ni Jesus ngayang anak. Moso kita sa mga sulugon, duol na mo dere. Unsa man, ma'am? Kanang unom katadyaw nga basiyo. Punag tubig. O siya ang ipuno na imong pino. Ningon ang mga tao, what kind of lady is this? Unsa ning matangas babae nga human balibare. Ha? Kaya pang mabuti yung panahon, human balibare, nganlan paganig babae. Babae because Christ would like to unravel the strange woman, and that very woman is his mother Mary. Nga mudugmok sa osibitin. Why? Because the binhi, the power, that's Christ, naaman ni Santa Maria. Mao na nga nganlan niya babae. Kaya gusto siya mutudlo nga, ginmo kay bao, kinsa na babayhana. Ang akong amahan na ibutang ko ang away talibaw kanimo Satanas, o sa babae. Magapahipli kasi ang kuting, siya mudugmok si imong ulo, kayang binhi na ni Maria. And that binhi sa Galatia 1:16, only one seed o binhi, and that is Christ. Nga na kanunay ni Maria. Unya ni abot sa atong pinangga kay higala si Brad Alex Basig ug si Cain atong unahon. Sa may unahon na tudong si Cain ug si Alex. Madam siya si Brad Reyosa. Salamat, Brad Sok. Ang akong follow-up nga pangutana po, Brad Sok, kani bitawng mga unborn babies, Brad Sok, naabay biblical foundation ani Brad Sok nga malangit ni sila nya, or biblical nga mga mabasa na to, Brad Sok, nga maadto ni sila langit nya. Ikaduha, Brad Sok, ang atong simbahan, Brad Sok, daghan kayo nga devotions bitaw. Kaning dagko nga devotion nga gibuhat nato sa katawhan simbahan ngadto ni Mama Mary o sa Divine Mercy, unsa po'y mga biblical kuan ani, Brad Sok, foundation sa nila, Brad Sok? Salamat kay Brad Ray si mong may nga
pangutana nga mga unborn babies, wa gyud ba hinayon pagkahimugsok dito ra sa tiyan sa inahan. Ya dunay duha ka matang sa abortion. Kung ang inahan mabdos niya, mandalipsang siya kay naglampaso siya. Niya mo siya, nadatugan niya ang tiyan, namatay ang bata, dili na crime, kay wa man natuyo sa inahan. So that is abortion which is not crime. Not crime. Pero kanang gituyo gyud paglubag ang liog, gibumbahag asin, patay ang bata, mo na kriminal kay nga buhat. Mo na nga ang atong Ginoo sumala sa Job 12, siya gyud nagmugna sa nga conception. That is the union of the ova and the semen of the man and woman. And that is conception. Conception dito dayon. Gihatag Ginoong Espiritu na nahigayon na dili kayo, uy, kuhan pa man kanang unod pa man atulan ning kuhaon. No! That is against the definition of conception by God. Nga paghiyusa sa uba o sa semen, sa lakik babae, conception na going to. So doon na uban nga gipatay dito sa tiyan sinahan. That is mortal sin. Mao nga ang mga bata nga unborn, tungod kay patay sa mga ginikanan ba, sa doktor ba, gisuhulan, nadako ng sala. Mao na nga sa Sagrada Scriptura, ato rang nasahiran nga dunay mga nasa 137 sa Salmos nga gipamatay o gipanglabay ang bata sa pangpang. Bata pang buhi pa bagyapak sa pangpang. Patay gina. So that is klaro gyud nga kriminal. Unya mao na ang simbahan na pag-ampo sa mga bata nga nangamatay nga wa mabunyagi nga among gituboy ang mga kalag sa mga bata nga wa mabunyagi diya kanimo langit ng amahan. Og maabot ang kapanahonan nga among gipaabot o gitinguha o giampo nga imong dawaton ang mga batang dili binunyagan. Yeah, maybe in our side nga mabot ang bata sa age of reason. Kay kanang mga masusuwa pa man ang age of reason. Tagagahom sa Ginoo mabot og age of reason. Then mo tanang Ginoo, which you chose? Me, your God creator, or anything else? Musinggit nga bata, ikaw nga mong gipili, Ginoo, ikaw mong gipili. That is the thought and desire of the church. Among giduso kanimo langit ng amahan ang mga bata nga wa mabunyagi. Og mabut ang panahon nga among gitinguha nga mo duaw ka sa mga dapit nga gibutangan nimo sing batang way bunyag aron nga sila imong dabaton. Sa mo na gisulti simbahan. Unya niya si Brad Ken. Maayong gabi Brad Sok. Ari ko sa Lucas 22, Brad Sok. Jesus, sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mutok tugaok ang manok ni ining adlaw sa dili mo pa ako ilimod sa mga ay sa makatulo. Unsa di pasabot ani ni Jesus, Brad Sok? Mga Brad Sok. May tungod ni San Pedro dong. Iso kay San Pedro. Ngayon San Pedro, way makahimo sa pag among-among pasipala kanimo Ginoo among magtutudlo Jesus over my dead body. Kailan mo latay sila sa akong patayng lawas. Panalipdan ti ka. Mananilingin Ginoo ngini pahiyom nga abi nimo Pedro. Di pa kay tugtugaok ang manok katuon ka mulimod kanako. Mana si Pedro na wala sa naglingog-lingog na sad. Pero tinuray sa wa pa tinod tugtugaw kang manok sa tungang gabi katuon na siya mulimod mo na nihilak si Pedro siya. Ako man day gigitumong sa Ginoo. Ako man day ang tao nga way kaisog, way tinuod nga fidelity to Him as my Master, as my Lord and Savior. Hilak siya. So ang message is daw nga dili mayong kuan ba mangandak ba kay di nun mga tuman. So mo na ang message diya nga ato mo nga tong mapobsanon nga pagpaninguha o pakigbisog. Naman na sa Biblia, giningon mga ano tong mga igsoom ng protestante, maluwas ka way buhat ha. Tuo lang. Supak pa na sa Filipos 2:12. Giningon na San Pablo, abi ninyo
panlimbasugin ninyo pagbuhat ang inyong kaluwasan. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Abi ninyo panlimbasugi pagbuhat ang inyong kaluwasan. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Mabuhat gyud ita sa pagampo, paglikay sa sala, pagtuman sa sugo, pagbuhat og mayo, mao ning nagatay buhaton. Ya, Brad Alex, gentleman, atong paminaw. Mayong gabi, Brad Sok, mayong gabi mga igsuon sa nagsubay ning atong tulumanon sa kaninawang pagtuong Katoliko. Akong pangutana, Brad Sok, about sa kuan katong imong gisigutan nga miracle of the wedding of the Kina kay ako nakita ba sa kanang kuan ri sa Galacia 5 niingon gyud si San Pablo nga kuan ba apil man ang pagkapalahubog, Brad, nga di ko no makasulod sa gingharian sa Dios. Pero daghan ning iyang gisigutan ni kuan San Pablo ya sa Galacia 5:19. Ningon siya nga sayon kay pag-ila sa buhat niadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug pagpamarang kaning mamamarang gyud klaro. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, kapungot sa kakog, pagkabahin-bahin niya. Des 21 sumpayan na pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy. Akong pangutana, Brad Sok ba? Delikado din yung pagkapalahubog no kay mortal sin de ingon San Pablo nga rin nga kuan ingon gid siya nga busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios nya gribusin ba din yung pagka kuan so kanang murag palahubog na kay si Timoteo kuan iya manggi advisean nga sukad karon ayaw na pag-inom og tubig lamang kundi inom usab pero jutay rang bino. Da sa Timoteo 5:23 naman nga ingkula paimnon magbino kay tungod kay sakit agtian. Nya katong wedding of Kina, Brad, ba nga ay mangingon uno man to katadyaw, Brad, wa katos lang mga hubog, Brad, nga perti man daghana atong binuha. O palihog nga ni Brad, og explain kay apil ra ba sa gribusin deng kanang pagkapalahubog nya da sa Sirach 31 ningon sad nga ayaw ipakita imong pagkalalaki di sa kadaghan sa imong mainom. Kunya mura ba ni uso, Brad, ang mga isuon natong wa kay bawo ba magpista nya mo ba nang sawayon tas laing mga kuan pundo kay sus magpista sila magsimag hubog-hubog magsigsugal nya mo nga apil ba kuno sa pista ning mga bisyo day. Palihog ko, Brad Sok, salamat. Ngayon mga Ginoo nga, inom og jutay nga bino, tambal sa kuto-kuto, sakit sa kuto-kuto. Pero ayaw paghubog. Kay way tao nga makasuod sa langit, nga hubog. Naamag yun, suot mo Galacia 5. Muna nga, ang pare, may inom mga nagbino, pero sa Santos nga Misa, jutay ra mga. Ya, wasad idili sa Ginoo, nga, amo ba to ang milagro? Nga, unong katadyaw ko daghan na. Ya, daghan sa itong mga tao dito. Munang mangutana tag doon na ba kayo nahubog ato? Kaya ingon magod nga kinihinong lango-lango na ta, nakainom na tagdaan ganin nagbino. Ya, karon niya butong labi kay mino. Sama na to nini. Nanginom gito sila ilan atong responsibilidad. Kay namatay free will kabubutong gawas nun. Pero the miracle did happen. Because Christ loved his mother. He loved so much. Basta iya ipakita nga dili niya balibaran niya ginahan. Kaya na nasulat sa uno Samuel nga kung mabut ang imong ginahan mangiliupo kanimo kuno na siya pangayoon ikaw anak ayaw gyud balibare. Muna nga nakabantay Ginoo ni gini balibaran ang ginahan. Pero the truth of the matter, there was a great lesson that happened. Ang una nga, ang tubig, gimo niyang bino. Mana makalantaw ta nga human sa consecration of the bread and wine, miracle will happen. That is transubstantiation. Nga ang pan o bino na imong lawas o digo ni Kristo, ya mi sulti ang atong Ginoo. Sa Juan 54. Kinsa katong mukaon sa kong lawas, muinom sa kong dugo.
Ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako. Ug kanang tawhana, dunay kinabuhing walay katapusan. Panahon ko sa katapusan mga adlaw. Tulog yun kasaad sa Ginoo nga the dwelling, we become the dwelling place of Christ. Di ana siya nato. Ya kita sad naasad niya. Ya maluwas ta mo yang isaan. Mo na palibasugan nato nga the virtue and power of Eucharist, that is salvation. We must defend that state of salvation. Avoid the occasion of sin. Pray, always pray. Kaya magoy tao, Brad Alex, nga sa gid siya ba? Siya ba, suya na nako, nga inusara ko, pagapos ko dito, palatigo ko dito, purting samad-samad. Kasama gyapon ko ma. Nga naman, imo masagi padadaan itong mananambal nga babaeng gwapa kayo. Mo na kasaan ko karon. Magawa na lang ko sa akong gitaguan. Sa may mo, ang tu katakna nga buntag udtog gabi tura sa mampo gimultiply ni into 20 times a day. Nya basa sa Biblia very open. Nya mga kabusi ang silingan gidad-an niya mga bugas. Nya busy kay siya sa iyang nakatunan sa Biblia. Nya iyang gipaambit busy kay siya. So daghan siya kontra tungod kay dunay mga tawo nga ningon pagka-ring normal na tawhana grabe kay ka banyaga niya to karon ayon paniya nang gilamoy og gikalawat ang mga atake. Og mo na nga report siya sa mama, ma kining nahitabo ron ako. Nakahunong mo ko pagkasa. Oh, di ka makahunong pagkasa daw nga kabaynti ka mo ampo sa kadlaw. Nya basa ka sa Biblia, nagbuhat kag maayo. Kung you are busy with the Lord and praying to Him, then you will be free from sin. That is it, mama. Mao gini tabo dili kadtong nagpalatos ko kay imo nung kog padad ang mga gwapa ditong nanambal nahibog nung ko. Mo na nga kana din sikreto sa kahingpitan. Prayer, the Eucharist, doing good work, constant to contact Him and avoid the occasion of sins. Oh, Ricardo Resane. Nanakoy kuan katapusan pangutana Brad ba? Tinuod ba ni Brad na kani kuno magkutlo silang kinabuhi o kuan maghikog di jud kuno misahan sa pari Brad nya. Agtor ko nun sa gawa sa simbahan Brad nya. Nganong dili man kuno misahan sa pari Brad na kuan man na bendisyonan ra mo kuno Brad nya. Pali ko nang patinaw Brad nganong dili mo misa kuno pari aning maghikog Brad. Ang simbahan naghatag ka natog katinawan. Nga dako gyung sa kanang suicide paghikog ba. That is mortal sin. Kanang tawhan na pusil ba siyang gugalingon, mayan lang tilay pagkusilwa ng siya sa kamatay, pagkug niya ambak sa 12 story, dak siya, yung buo, nabuak, pero buhay pa siya, nakasangpit sa Ginoo, kaluyan ba siya. So, doon ay mga taong naghikog nga abnormal na. Wa na mukaon, wa na minom, tubig, wa na matug, abnormal na siya. Di nakasabot siyang gibati. Di nakasabot siyang gibuhat. Kung naghikog siya, ang pare, basta naibaw siyang sitwasyon nga, nawad-an na siya sa normal mind, kamisahan na sa pare. Kay kadtong iyang aktos paghikog, wala na siya sa normal nga mayong hukom, kundi ang mapasagaro ng hukom nga dili iya siyang kugalingon. Muna siya. Doon ay senador kaniadto nga, naghikog, yan, hibawan man nga, so pa siya maghikog, abnormal siya, wala na siya hustong panimuot. Pagdoon niya din sa sementeryo siyang inahan nagpusil, niya gibisahan sa pare, kaya na-considerar ang iyang kahimtang nawad-an na sa hustong mayong hukom sa kinabuhi. Oh, Brad Ray, sunod na to niya si Sister Brilia. Balik ko, Brad Sok. Daghan na kayo ni siyang butanga karon Brad Sok ba? Mga New Age symbols bitaw Brad Sok. Ang uban paani na sa tattoo, ang uban na sa mga hand symbols, ang uban na sa mga sticker sa sakyanan. Makita ni nato siya niya, uban nakapilit pa sa mga t-shirt, uniform. Kanang, unsa man ni siya Brad Sok? Witchcraft ni siya Brad Sok or idolatry ni siya kaning mga New Age nga mga symbols? Kana Brad Sok? Yes, ang tubag ana depende. Unsa ilang gimarka silang t-shirt. Kaya na may mamarkas t-shirt. Believe in God and avoid drug. So may nang muna siyang simple nga mayo.
Pero mga symbols nga dautan, mga malaway, klaro kina. That is demonic. They are propagators of sinful message to the world. Dako na sala. Kaya diya di ay babae nga daghan kay sala. Niya nakumpisal kadaghan nagbago siyang kinabuhi. So namatay. Pagkamatay kay nibalik ba siya? Diya mo ko sa kayo. Gano man. Ang ako day mga malaway nga retrato dito sa sinihan, dito sa mga libro, gibasa mas nga batanon. Naghimo magmalaway kakita nila sa akong lawas. Wa ko kasulod sa langit. They were counted against me. Kadtong akong mga pictures nga somewhat malaway, hilas, ngilad, nga nakatandog sa mga taong dili kay kana mga mature na mingon ta may pagkahimo sa Ginoo. Pero wa na natong ulagnon nga pagbati. Nya daghan man wa ko pasud sa langit because may continuous message of somewhat mga hulagway nga laway naka-perpetuate sa akong silot. Ano sa akong makakuha nining napita, purgatorio nga ito, that I do not know. So, muna nga, Sister Brilla, atong paminaw. Last na ni, kay happy na. Ang akong pangutan na Brad Sok, ang daghan manggod kay mga batanon ron og bisag dili mga batanon magpa drawing sa lawas or kanibang tattoo. Unsa may gisulti diha sa Biblia bahin ani malangit ba ang magpatato ani Brad Sok? Mo lang to akong pangutan na. Salamat kay Sister Brilla. Niya gyud ni nasuot sa Biblia na sa Leviticus 19. Niya 28 mga patik ingon dinhi ayaw ninyo sumari inyong lawas o ayaw ninyo butangig mga tala o patik inyong lawas kay inyong lawas templo sa Dios ug dili niyo angay hugaw-hugawan o gumikan niya na sa inyong paghugaw-hugaw o gidili man ni ang pagpatik sa lawas panilngan mo sa Ginoo sa silot nini. Goal kay ta sa nitabo sa jail bitaw sa pagprisuhan, provincial city jail. Nahimo man nilang kining identification of their somewhat indignity ba. Kay daghan kay mga nagpatik, mga wala gini kalibutan ni mga tawhana. Nga nasuwat sa Leviticus 19 versikulo 21. Ayaw samari inyong lawas. Ayaw patiki inyong lawas. Kaya inyong lawas balaan, templo sa Espiritu Santo. Muna templo sa Espiritu Santo atong tahuron mo na nga sakto nag-isulti ni Sister Brilla nga unta ang atong society maghimo og message, constant message nga that is sinful to make tattoo over our bodies. Ya, mo na nga basig doon ay balaod sa gobyerno pero umtili balaod para Brother Alex. May gabi mga igsoon pagkasab kaning kuan Brad so kaning akong nakit-an sa kuan bitaw sa Genesis chapter 4 verse kuan 15. Apan ang Ginoong mitubag kaniya nga dili ka na mahitabo ang mapatay kanimo si Kaini. Panimaslan og silutan ko og 7 ka pilo. Busa gibutangan sa Ginoo og patik si Kain aron dili siya patyon sa makakita kaniya. Unsa man ning klase sa patik, Brad? So kana man day patik si Kain aron di patyon sa mga tao na si Mark ba. Palihog ni Brad Sok. Sa libro ni Ezekiel 9:4 nga tusunahan. Nahibuong mga tao kay ang Dios nakigsultis mga anghel. Ngayon mga anghel, pangadto kamo sa katawhan. Tanan mga babae ug lalaki, patiking agtang. Yon sa may mong ipatik. Crossman, ang letter nito T-H-A-U, pronounced tau. Ya, ang letter tau di ay is very similar to cross, kanang small letter nga na pinababag na itaas. Meaning sa bagong hubad na sa kining Biblia, ang gigamit patiki og cross ang ilang agtang. Ya, sa inyong pagbalik, kung makakita mo sa mga tao nga doon ay patik sa agtang, dili sila mga matay. Pero kadtong way patik nga krus agtang mga matay sila. So that would be
the sign nga gihatag sa Ginoo, pero dili sa na literal gyud nga magpatik sa agtang. Pero that word of God that nga dunay patik na ko sa imong agtang, meaning that really transcends to the memory of people nga they would not like to kill you. Transcending power of the mark of your head mo padaw nga to nila. So mga igsoon, sali pa ta malimot o sa ka salamat ato sa tanan ato mga pinanggang mga igsoon, presiding servant Sister Brilia Albao, formation servant Jeneline Labrado, Maricor Maligon, uban pa niya ang atong kingly servant Bradley Albao, uban pa. Pero hindi pa ko malimot atong recognition sa ngalan natong social concern. Sa Talisay City, ang atong Mayor Samsam Gulyas, batanon, malihukon kayo ang nagninguha gyud nga maduaw niya. 22 ka barangay. Pero kada simana ni, nagambak-ambak siya og lalay mga barangays. Makaduaw lang gyud. Da ang mga doktor, nurses, da ang mga dental clinics, da ang mga agricultural programs, uban pa, o mga panginabuhi sa mga tao. Gisunod gyud niya. Mao na nga ang atong mayor tungod siya iyang ka matinabangon. Di ay doon na sa siya action agad na sa DSWD sa silong gyud sa hospital. Nga kung doon ay inahan nga nagdag, resita, wag ikapalit. Ang bata nag-ut nga na sa sakit, ang action agad ni mayor mupalit sa mga special kayang mga butika nga mahalon ang mga tambal, paliton ug ihatag gyud sa ginikanan, madapatan ng mga bata. Kini ang buhat sa kaluoy ni Mayor Samsam, kadawat siyang Asia Pacific Luminar Awards, pagtabang sa mga nahitabo kanya sa COVID-19, pagpanalipon, the Seal of Good Governance, niya doon na siya Republic of the Philippines Foundation Award, Children Development Award. Pero ang mayor, humble kayo siya, di magkukahimo ini. Mga buhat sa pag-alagad sa mga kabos, kung ako'y kauban. Ang iyang kauban, si Ria Gulyas, 1st District Congresswoman. Nga dito sa Manila, na ninguha siya, magdag mga proyekto. Ngay kaapon niya sa Talisay, Mingnalilia, San Fernando, Naga, Sibunga, ug daghang nga nalipay sa mga gida nga mga proyekto alang sa kayuhan sa mga kabos ni Congresswoman Ria Gulyas. O niya, iya sang ipangga pagayo ang tabang ni Vice Mayor Richard Choy Asnar. Nga daghan kay mga gida padasa ni Choy Asnar ang mga nga nagtipol birthing ang nakanan sa mga bata, ang pagpanalipod sa mga sakit dito, pada niya ang mga personnel o sa mga tambal o mga tulda nga puti o mga silya nga puti, lipay kayong mga tao. O niya, uban na ini, mga konsehal mo uning musunod si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas na kung pagumangkon, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, Lito Bacaltos, Attorney Rocky Bahas, Faye Ilanan, Inday Sifina Conchal ABC, o si John Restauro, Iski, niining hugpong sa mayor o sa mga sa congresswoman o sa mga konsyales, nagpadayon ang mga proyekto nga gitunol gyud ngadto sa mga kabos ug ang mga kabos nato magison nanabangsan ug daghan siyang naghatag buhis aron nga ikatabang sa mayor. Daghang kasalamat yabtan tas panahon. Salamat ni Sister Brilia uban nato, Sister Ray, ya si Brad Alex Kane ug uban pa nga mga kauban nato. Ang Dios magapanalangin kanato. Balik ta og ato ning greeting ni Reverend Father Filmar Phil Castrudis Filmar nga mo'y manager sa DYRF niya. Doon na siya programa nga bidlisyo sa mga balanong pulong sa Ebanghelyo. Nindot kayong paminaw. Lahi kayo ang atong mabati kay puno sa research, puno sa messages. Marang congratulations Father Filmar Phil, manager sa DYRF. O sa atong kugihan kayong technician, si Engineer Julius Kaputulan o si Dong Lape nasa studio karon. Salamat yung pagpaminaw. Ang Ginoo magauban ug manalangin kanato. Padayon ta sa krusada sa pagsangyaw sa pulong sa kaluwasan o kita mag-inabuay usag usa. Amen. Balik ta sa studio DYRF.